and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done to Oh, Iko? Madeline, What again? ano sa ba? Naghuna-huna ka sa ikasulti sa uban? Kini atas sa restaurant? Naghuna-huna ka sa ilang ikasulti, pero wa ka gyud maghuna-huna sa akong gibati? Wa ba nimo makita ang akong effort, ha, Cesar? I am doing my best here, Cesar. Do your share aron mahibalik ang kaning kainit sa atong relasyon. Oh. Jane? Leche! Siya nasab? Ha? Karon ka! Karon ka! Madeline. What? Ha? Madeline. Dili ka gusto mag-iskandalo ko din eh? Please. Okay. Okay, sorry, babe. Don't worry. Bayran ako ang tanang nabuak din eh. Dublihon pa ganin ako. Ay, you know, nga suod na ako ang tag-iya ining maong rest. Dali, mabalin taglay lamisa. Diha taduol sa iyang gilingkuran nga lamisa. Sabi, pero Madeline. Gituyuan dyan ko ni ining babayana. Ni asap siya din hiron, kundi ni asap ta. Ha? Na-timing na siguro. No, she's stalking us. Pues, ihatag na ko ang iyang gipangita. Hagi, dali na. Mamalay na taduol sa iyang lamisa. O kupti ang akong hawak samtang maglakaw ta. Sige na, pagdali. Nasa man ka? Giluod ka na ko? Hey, huwag ko'y sakit ha. Hamis ko. Mura kog pinanitan nga singkamas sa kahamis. Unya, dili ka mo kupot og tarong sa akong hawak. Aray! Asa man ka? Suko ka? Wa. Okay. Nga na taduol niya. Do your thing. Thank you, babe. Oh, no. Ayaw diya sa akong atbang lingkod. Diri ka sa akong tupad. Mas gusto kong magdikita kanunay. I want to feel your heat. Sama na bitaw maghimutag milagro sa kama. Aw, you're so damn hot. Madeline, may mga tao. Why? Mag-kiss man ko ni mo anytime, di ba? Anytime, I lie. Kay ako ka. Dili parehas ng uban diha nga mangingilog na. Kinawat-kawatra ang higayon. Madeline, stop. Oh. Oh, small world. Babe, look. Speaking of mangingilog, nakakita kong usangan ni Ara sa atong duol. Excuse me, mangingilog. Este Jane. Since you're alone, may mo bang mag-share sa imong table? Madeline. Sure. Oh, thank you. Babe, share na lang ta sa iyang table. Sayang ang iyang effort sa pagsunod-sunod nato. Kung dili siya makapaduol nimo bisan sa lamisa man lang. Thank you, babe, ha, for pulling the chair. Naka-order ka na ba? Order bisan unsa, my treat. Mahimo nimo orderon ang tanang klaseng pagkaon. No worries about sa bayronan. Dato ko. Pagpakabusog lang, hangtod nga gushan ka. Who knows? It's your last supper. Why? What? I'm being kind and generous here and realistic. There's no offense meant. Thank you, Kanao, sa imong kindness and generosity. And yes, I am not offended actually. Oh, see? Why siya ma-offend? So, order na, girl. Treat na ko since nag-inusara ka lang. Hi, sexy. Hi.
Harold? Yag ka niya si Jen sa gabi. Actually, I'm not alone. Kauban ako akong new boyfriend, si Harold. Oh, Nagkabati kong gisangpit ni mo siya siyang pangan. You must know my new boyfriend. Actually, yes. Managkailaming talo. Managsama mig eskwelahan nga gitunghaan kani adto. Sa high school pa kami. Oh, now I know. Small world. Managkaila rin sa mo, ha? Bayinon kay nag-share mo og lamisa. Dili mi magmingaw. Let's catch up also. My treat. Oh, no, happy. Mato ni Madeline nga treat ko na niya. Insulto siyang part kon balibaran ta siya. Oh, mao ba? Then, let's order. happy ha. May gisulti ka ba, si Sarah? Wa kaya ko maklaro. May gusto lang kang kanon? Ano ba? Wa, mga ito namin si Madeline. Unsa? No. Let's stay with them, babe. Posto si Madeline. Nagantag angay pa nagsultihan. Ako na yung mag-order. Waiter! Those were the days, wifey. Sa high school pa mi din. Bati kay kong hitsura. O niya? Boli kay kini si Madeline. Kanunay ko niyang tawgon og hasindero. Since bugason ko no kay ko. Tinuod man sa bitaw. O niya? Mao ba gyapon karon? Well, in fairness, hamis ka na kaayo, ha? Dili ba, babe? Unsa gini? Shit. Tiil kining ako na ikapan sa tumoy si mo paa. Animal. Nangita ka ba gubot, Jane? Nganong naa ang imong tiil sa paa ni Cesar? Ngano way wow? Ingat ka bagid ni anak kay skandalo sa Madeline. Sorry na. I didn't mean to. Abi na kog ang paa ni Harold ang gisigihag kuhit sa tumoy sa akong tiil. Sorry. Shit. Wifey! Di ko napit dire, ha? Magpadol ko ni mo, be. Aron dili ka na masaag. There. Happy. Doon lagi ko ni mo. Nagatubang pa ganita, pero na-miss na dahil ko ni mo. Shit. Ayaw paghimo og reaction kung dili ka gustong makubutan ni. Hagkisab ko kung naglagot ka. Dili, Madeline. Kay may delikadisa ta. Ikaw ra. Wa ko. Oh! We have a real sweet couple here. Ang wapagiday mo mausab, sukad ka ni ato. O hangtod ka no? Sweet paghihapon kay mo, Madeline. Cesar. Of course. Cesar lips are my favorite aside sa lower part, of course. Sorry ha. Comfort room lang ako makadiyod. Kadito kay ko, babe. Mag-retouch lang ko. Excuse me. So, kumusta na, Cesar? I heard nga, usa ka na ka successful nga engineer. Last time nga nakakita ta, wata magkasulti. Okay ra. Nausap ka na karon, ha? Sa una, kung asa si Madeline, magsunod-sunod ka. Huwag makapaduol niya kay naa ka kanunay. May kausaban gid ang tao, Harold. Ang tao nga gituhuan nimong mahal ka karon, mahimo sa sunod segundo, lain ang gikauban. Yes. Oh.
Nagkasabot kay ko ni Ana. Excuse me, ha? I-smoke sa ko sa gawas sa makadiyot. I will be back, wifey. Okay. Wifey? Habi? May problema ka? Naa. Ikaw. What's your problem with me? Dili ba nga ikaw man ang nag-ingon nga magbuwag na ta? So, gisugot na ako si Harold. Matod mo willing ka mo fight para nako. Ang pangutana, willing ka ba sab nga mo fight para nako, Cesar? Presko na ko tanahan pag-usab. Dili mahimong magpahagard-hagard ko. I need to look beautiful all the time. Kay Leche, ha? Muraragwa mo sa si Jane. Bisan kung taod-taod na may nag-atubang. Presko paghihapon kay siyang tan-aon. Animal. Ah, Harold? Ay. Yan na may suot ka din, eh. Kay ni Aka. Mugawas na ko. Mubalik na ko dito sa atong lamisa. Later. Ayaw magbabaglas akong agianan. Unsa ba? I still like you, Madeline. Unsa? Buang ka gid mo. Kauban nimo ang imong uyab karon? Unya mo ingon ka nakagusto gihapon ka nako? No, Harold. You don't like me. You are obsessed with me. And come to think about it, pila na katuig ang nakalabay. And still, buang ka gihapon kay nako? Makahuna-huna man lang tagdautan. Dautan? Marag! Katintalon ko og buhat og dautan batok sa imong hinigop. Like... Like tuntuhon siya. What do you think? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!